Seated. Once again, good morning. Okay, our gospel starting Monday until today. So it talks about bread of life. Nagaisgot kini sa pan sa kinabuhi. Nga mao si ang lawas sa dugo ni Ginoong Kristo. The sacrament of Eucharist. So, how many days nga himuning gospel? Kini illustrate how important is the body and blood of Christ in our lives. So, unsa ka importante sa usa ka Kristohanon ang lawas o dugo ni Kristo. So, in our first reading in Acts 8:26-40, the angel of God told Philip to go south to the road that goes from Jerusalem to Gaza. Og dito na ay nakita ang usa ka eunuko miadto kini sa Jerusalem aron pagsimba. So ang anghel sa Ginoo nagpadayag kang Filipe para tudluan kining eunuko sa iyang gibasa nga passage sa kasulatan diya sa Isaiah. Kay ang eunuko wala nakasabot sa iyang gibasa. So kay gisugo man siya sa anghel, so iyang agpas ang maong eunuko ug iyang pangutana kung nakasabot ka ba sa imong gibasa. So mo na nga pasakay siya sa eunuko ug didto tudluan gisaysay pag-ayo ni Philip ang mahitungod sa iyang gibasa ug ang kinabuhi ni Jesus Christ. Di usab sa atong ibanghilyo kung unsa ka importante ang kiniang bread of life. Kinahanglan nga kining ato po ding itudlo, nasugda na nigtudlo sa atong iglesia. Kay walay lain ni mutudlo niini kung dili ang iglesia. So kita man ang nasa iglesia, so kita maoy magtudlo niini. So isip mga alagad sa Ginoo, isip mga alagad diha sa iglesia, kita maoy dakong tahas niini sa pagtudlo sa katawhan. Hini nga bulhaton. Educate the people of this world about the bread of life so that everybody will live. So, nganong importante magig kini kayo kanato ang kini ang bread of life. Nga pila ka adlaw sunod nga naghisgot mahitungod sa pan sa kinabuhi. Kay para ma-fulfill ang kabubuton sa amahan nga giingon ni Jesus Christ. Ningon siya nga dili ako kawad-an bisad usa sa tanan nga iyang gihatag kanako. Muni ang ang saad samahan nga dili ang tanan nga naa sa kalibutan gihatag sa iyang amahan dili kawad ag isa. So yun sa pag kini ang unsa kabililhon ang matag tawo
nini nga kalibutan at tubangan sa Ginoo. How valuable ang sa katao in the sight of God. So, kay kita man ang gisugo niini, atong ipadayon ang pagtudlo mahitungod sa kaimportante sa lawas o dugo ni Kristo diya sa matag usa kanato. So gamito nato atong talento sa pagtudlo sa katawhan. Lakip na ang atong panahon sa makaron. So ang problema lang dani kay kulang og interes ang katawhan nga magkat-on niini. Daghan ang naghimo niini apan minus pagid og kini ang lawom nga pagtuo unsa gayud ang lawas og dugo ni Kristo. So bisan pa man niini dili ta mohunong bisan sa atong sitwasyon karon nga kita-kita lang gihapon. Di ta mohunong sa pagtudlo sa katawhan nga importante gayud atong ibalik-balik pagtudlo sa katawhan nga importante kaayo ang lawas og dugo ni Kristo sa atong kinabuhi. So kining gitawag og perseverance. So natay kini ang paglahutay sa pagtudlo sa katawhan. Dili ta mohunong sa pagtudlo sa katawhan. Munang sa to ang bishop kanunay kung siya mag-celebrant, iya gid kanunay i-mention nga kini mao ang lawas ni Kristo. The very body of Christ. Atong ilhon nga kung gamhanan ang atong Dios nga walay butang nga dili mahimo, walay imposible diha kaniya. Mausab ka na ang atong pag-ila sa lawas ni Kristo sa dihang mupartikta niini para kita nga makatawhan sa Dios makabaton og kinabuhi. Kinabuhi nga dili lang pangkaron kung dili kinabuhi nga pang eternal life. So bisan pa man sa mga sitwasyon nato makaingon ta nga kahig ulo gini mga tao. Bisan pa man sa una si Jesus Christ panagtudlo, mao gyapon ang reaksyon sa mga tao. Lisod kayo ang pagtuo niini. Mao na nga daghang kayong namiya sa katawhan tungod niya adtong pagtulunan nga lisod kayo kini ang sundon tungod kay dili sila makasabot. Pero bisan pa man yana, wala gid ni hunong sino si Kristo pagtudlo yana. Hangtod karon kita bisan kita makaingon gyapon nga lisod kayo sabton, lisod kay tugkaron ang kahulugan sa mao nga kining pagtulunan. Apan sa gihapon magpadayon ta kay mo man kana ang sugo sa Ginoo sa matag usa kanato. Kay naman ta sa simbahan, so kita angay nga muuna niini. Dapat mga clergy kita gidunta ang adlaw-adlaw ba? Adlaw-adlaw nga mo partake niini. Kay kita man una ang nakasabot nini unsa ka importante ang lawas ni Kristo sa atong kinabuhi. So sa katapusan, bisan og bation na ta og kapura, bation na ta og kining kakapoy nga discourage sa atong pagtudlo niini nga murag wa gyapon epekto sa uban, apan atong naon nga kini sugo sa Ginoo para ang kalibutan makabaton og kinabuhi. Mao kanitong ebanghelyo. Please stand.